Sa Bohol, bugas nga gipangapod-apod sa Kapitolyo sa Bohol, gibukbok. Mga residente gipang uli ang nadawat nga bugas kay baho kuno o lagom pagyud. Ani ang detalye ni Chelo Valiana. Niining video og litrato nga gipost sa usa ka Winston Rabe, makita ang bugas nga gibukbok na. Nag-viral ang maong post human mireklamo ang pipila ka mga mulupyo sa lungsod sa Loon, Bohol. Ang maong bugas gipang apod-apod sa provincial government sa Bohol ni atong Agosto 30 ato sa gipahigayon nga caravan sa Health and Sanitation, Education and Technology, Agriculture and Food Security o Tourism and Livelihood Program. Kung asa gikan ang bukbok, mao kanay gipaimbestigahan ni Bohol Governor Edgar Chato. Apan giklaro ni NFA Manager Maria Fe Evasco, way bukbok ang bugas sa NFA Bohol, diin gipalit sa Kapitolyo ang mukabat sa 40,000 kasako niini. The same quality which we are distributing, releasing to our accredited outlets in the province of Bohol. It's weevil free, it's bukbok free. Niadtong September 1, miabot ang 32,000 ka mga sako sa bugas gikan sa NFA warehouse diri sa Cebu. Apan gipatinaw ni Evasco nga dili paghihapon kini paigo, ilabi na nga nakasinati og dry spell o pagkaugas sa yuta ang Bohol sa pagkakaron. Samtang pagka September 2, giuli sa mga residente ang bugas nga ilang nadawat, human nila madiskubrehi nga gawas nga dunay bukbok, lagom ug baho pagyud. Ang nag-viral nga post sa social media, kalabot sa nadawat nga bugas na himong sinugdanan sa hait nga tinubagay sa mga tao. Daghan ang miingon nga fake news ang giingong dunay bukbok nga bugas. Sa barangay Moto Norte, sa 294 ka rice packs, 108 ka packs niini ang adunay bukbok. Giuli kini sa barangay aron mailisan og bag-o sa Provincial Social Welfare and Development. Abahin aning bugas nga gibukbok tinuod jud. Gani pa gikan pa sa truck nga ga-deliver na among giarsa, diha na daghang bukbok sa sako nga gawas sa maong bugas. Old stock man to kasi tingnan niyo nga lagom na siya. Hindi siya maputi. Gawas nga dunay bukbok, kuwangan na sab ang giingong 6 ka kilo nga matagputos niini. Gaduda mi og 6 kilos. Kaya ang ilang yung 6 kilos manggod, so naghuwami ng atbang sa barangay hall nga tindahan og timbangan. So sila mismo ang nangunay og pagtimbang. 4.5 ra ka kilo ang sulod sa kada silupin. 4 ka silupin ang ilang gisampulan og timbang. Pareho jud dalan 4.5. Apan subling gihimakak sa NFA Bohol nga gibukbok ang ilang bugas diin 112 ka bags ang gipalit sa LGU Loon. Here you can check and you can also verify that all of the stocks that we have right now stored in all of our warehouses here in Bohol are indeed of good quality. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.